morning guys. Good morning. Hitog no kayo guys. Hangin uwan ari guys. Kaya naibay bagyong Inday. So walang uwan na gawas. So hangin. Gani ko makatinda pa ko karon kay uwan man. Uwan, nag-init man ko. Aton sa nakong init be. Siya nakong suga kay ngit-ngit. Bukal na ba niya akong ginit? Sus, pamilya na bukal. Ginit ko guys. Kahoy ko naginit. Kahoy. Uwan na kaayo. Kusog na ba may uwan na ni? Kay baga kay dagom guys. Oh, hangin-hangin. Pero na mahug na kukuan guys. Mahug na ko. Lupad na ni sako. Hindi. Tingan na sila kay nawa ang ilang kauban. Tingan na kay gidakop man kay ihawon. Tulo man na sila. Tingan na kay duha na lang na sila kabuok. Gidakop pang duha kay ihawon rong iktanom sa kuan basak. Magihawg na kubok manok guys para magtanom sa basak. Tanom mang karong kuan Sabado. So mag-ihaw mig manok muna lang dakop gabi manok. Narari day guys oh. Dakop na mo manok gabi Ihawon mo nang gidakop gabi guys. So kari isa kani dakpon. Ihawon po na siya guys. Oh, ihawon na siya mo na kung gidakop na mo gabi nga. Tung duha ka bukad. Mo na lang mo niya kauban. Mo ni eksoon guys. Ni oh. Nagpost man ka diha. Tosod. Na. Nagkuan ka diha gi. Puspos ka. Mo ni siya ihawon guys. Saba. Ito siya ihawon o kani isa. Siya guys. Mo diha. Ngitlog na mo, nangitlog na magbalik. Wa pa. So guys. Kung gitan ako napapaslay bahog guys. Kung gitan-aw. Sira ni siya guys. Sa pagsira. Diba? Nanapod mi dire sa among area of responsibility guys. So, kami sang duha nagulan guys. O kusog. Hangin nga ulan. Kusog kayo guys. Nawa. Guys, is turon. Iya. Hot cake o kuan. Naking donut. Naay popkin. Si ma'am oh. Manager's video ni siya guys. Duha pa man mi kay si Minda burot unya pa to. Snoybi kapin. Okay, so ulan no. Dagom kay baga kay dago. Mo na siguro rin bagyong Inday. Kami diri guys, maligya mi diri. Rain or shine mi diri. Kay saon na lang may palit na mugbugas, ginamo, sabon, asin, bitsin. Mo na man kinahal na sa among panimalay. Mantika, ani kusog ng ulan guys. Oh. Yes, so hala, kusog na tayong uwan, hangin. Oy, di sana ni paguli na mo guys. Hangin-hangin na siya guys, oh. Nanabaya min diri sa eskulahan guys na maligya. Oh. Hala. So, mo
Ano akong tinda toron. Toron na saging. Guys, naraang finished product guys. Muna akong baligya ito sa eskulahan. Panitoron. Guys. Naraang toron baligya Pero na ako sa eskulahan guys. Lobo pa lang kuban. Kulang na lang sa kasukar guys. Diba? Pati pritohonon. Ito na. Dagom na. Uwan ito ganina. Wala na. Guys, manton ako. Baligya guys. So muari na ko kay ang dama kong kape. So ayo pa diha ang duha. Pwede ang duha guys. Ako pang isa. Diri ko agi. Kamay sa turon. So yo pa jud sila duha. Mabalik ko kay magkuha ko sa akong kape. Kape. Mga pita ma'am. Kape guys. Nasakay. Kape na mainit. Pag taxi. Taxi ba? Nato mo gawas to ron. Balik ako yung sa manginit ko. Ang bawak na pinakuha. Nakarijit ka na yung biro. Kanito Ah. Kape. Kape guys. Kape. Yapanin ko. Kape ma'am. Naman di ka ma'am. Ay, mangilo piga tagsa na tagbangko. Nya. Yes, another na pud ning duha balik kag mga naong. Kape. Kapita guys. Steak na? Ha? Steak? Steak man jud ko. Try kong steak beef. Hindi ko ganag mga kremilati kag maghawa nga kung kuan, kuto-kuto. Lain. Yung creamy white, samot. Mga 3 and 1. Hindi ko ganahan. Magdo ko. Sa di mo hadi ay. Coffee ko blanca. Tuglang. Kali mana siya? Hindi ko. Gusto ba na makapit sige. Yan sige dili. Mo to guys, turon. Dapat nang tingnan mo. Dikit-dikit man gud. Dikit-dikit siya guys. Kape. Kanya-kanya.
Kami how to cook yung how to plant yung Magiging mo na sa ipastar, yan ang ano, mawid ka rin dikit, yan nakaikit pa sala, parang yung dikit. Sa farm na farm. Pwede. Hindi ka lang doon. Harvest. Basta guys. Kita pakai. Sarap. Super. Pwede kami ba? Sarap kami. Tangan mo na ituklak. Wow, uy. Gifted na naman yun ako ba Lami ron magkuan ma'am kanang sabaw ribs mo. Yan na gabi, Chinese pizza, ya na sigangon ya tang di kayo aslo, may tamar asa yan na sauce nga kalamansi ug tuyo, ya sili dayo, ya ibigo pagsabaw, tapos na Sprite nga arabog naway sa kalitro asa ya paghuman unya na nang hugas pagdahanday sa sala kay magsilpon hantod nga makatug mata nimo abri sa rep kay dito na ay propolium nga cake hiwa lang ka tanaw na pug TV cellphone taon igabi na pod initod to nimong kuan lechon paksiw or magprito kag kuan crispy pata ya napos na ay watermelon igpanihapon ay watermelon na kuan binos hasta gamit masarap na anak makakain niyo atong halin kuwang pa man ibayad he namisin to no dapat patas so makahimo matayan dyan para karon mo dyan ipanuto na to na sabaw dito mangga nga aratang isa mangga nga so nga na bitaw nimo nga mapili jud siya nga mangga dili nga mangga nga apple mangga jud nga mangga kaon bitaw nimo nga naay sabaw no di nga na bitaw si Mujila mangga diso to may watermelon uy
Oh, hangin na guys. Bawa. Yun na guys. Hangin na kusog. Kung ginaw ko marinahan kanunay panabang anak niya. Hangin na kayo guys. Mauto no. Igmerinda bitaw nimo. Ito ay kana bitaw insumada bitaw special. Na iputosog silog pida puno kay cheese. Kabasa. So lami may special bitaw ng insumada. Daghan kay asukar ug cheese. Bubuin na naman nag-asukar. Ni ano? Daim nanday ni mo kape sa lami as kape. Laway ka man. Pero magkatawag mangga. Sige kagyaw-yaw din sa mga kuan. Ito lami bitaw. Pagkaugma yan ni gihapon. Ihaw kag manok, tagkapayas ni kamunggay. Ano dito mag-ihaw kag manok, magsabaw. No. Alam ni kayo mga Bisaya, ma'am. Mamang ni na kayo din naman siya ko Bisaya. Hindi na siya ko Bisaya. Sa una ko suki mga upog. Mag-ihaw mi. Makayo mga nga no? Sige mo pa ng lamingon. Pero kanang mga baligya hindi rin na makaon siya. Sa lami Kaon siya. Kawal kung minagtila barbecue. No, Bisaya ba nga mo? Kansahan siya. Ni lahi jud ang Bisaya so kanang Amerikano ng manok no. Guys, kapoy daw siya. Nahinog naman kung isa agi nga isa ka duha ka sako. Guys, maabot na sa madam. Perminti press, kami daw ang press. Unja ako maluko mga alaon. Managers asa guys. Matog pa man. Puno kayo. Diyos, kain ko ka. Wala klase ka. Mawit kasi. Papa raman. Grabe naman gabi eh. So pilar mo itong inday-inday raman to kusog raman. Nagiinom na nalad to kamurag labog na kong baso na buwak. Na tanaw malagid. Uli me. Uli si Jackie. Mauwaw man si Ja basta magbanha ko. May mauwaw man si Ja nas barkada ja ang naong na ito. Musunod si Ja. Ari na misbay magtiwas. Kagay, matulilas ni Gabi. Balik ko ni Gabi. Gagubog ko Sa pabi. Lingkod good ma'am. Lingkod. Abot. Dari na na oh. Matandog ka nga. Pila. Sa imo. Sarap. Diyos. Tunga na mo anak. Uli na po na. Uli na po na. Kita na dari. Kaya ano dira ni mong gibutan. Paano ba ito kay lapal? Yes guys, bagyo na. No, halin ko kamay ka ako. Pero ramang guta Wakabot 100. Sobra po na huy. 20. 40. Sa may bako Iyo rin na burot. 100. 10. 20. 50.
Gamay ra lagi yung gibutan. Wa nang gawas, sorry ka dito. Nang gawas may napunas lang gutom. Say mo be. Turon. Turon. Nahurot among tindag guys, wa nahurot. Wa na hurot. Ay hinay ayong dagan diha mas like. Unsa man imo? Muha lang. Diyos. Guwapo. Ayong dagan diha. So guys, manguli nami guys. Gamay ra niya akong halin guys. Hurot naman mong tinda, so manguli Imuhang nami. tinda. Manindasa naman ka. Kamay ra mong gusto. Hoy, bali 200 ra mong gusto. Ang maiwit mo ay magsira. Salamat, ma'am. Ang kauban, oh, nabilin pa. Ayaw sa kwa. Huwag man bunta kan ulit ninyo kan panood ba. Yuk, kita kang pansyang. Wow. Basig na dito. Asa? Kulahan. Murag way klase sila pati ma. Pa ba? Ah, basig na tos balila. Amindasa naman ka. Uli na ang kagwang oh. Bye-bye. Naman guys, kaya nahurot naman. So bye-bye guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.